Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis, gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini nausab si Father Jesse Langga magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa ikanapulo nga semana sulod sa tuig sa ordinaryong panahon diya sa kalendaryo sa atong simbahan. Hunyo 15, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kung may mukapin pa niini, kanagi ka na sa yawa. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko din ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Nindot kaayo ang mga pagbasa nga atong nadungog nining milabay nga mga adlaw. Hangtod karong adlaw no? Karong adlaw Sabado. Labi na gyud ang mga ebanghelyo diin si Jesus naghisgot sa mga balaod nga diha na no kay daan naman ning gihatag sa Ginoo ngadto kang Moises nya si Moises pod nag multiply ni ini ngadto sa 600 kapin ka mga balaod diha na no. And the Israelites, the Jews, they have been following these rules no sulod sa daghanang mga tuig, pero ang nakanindot tungod kay nakapanindot og nakapahingangha pagyud tungod kay karon diha sa mga pagbasa sa ebanghelyo today and the previous days, no? Milabay nga mga adlaw. Tungod kay si Jesus, gawas nga naghisgot sa balaod nga diha na, mas gipalaw man ni Jesus ang balaod nga gisunod na sa mga Hudiyo. Ngano kaha? Now, the answer to that question, aron masabtan og matubag nato kanang mga pangutana, tuguti ko pag dala nato balik ngadto sa gitudlo sa katisismo sa simbahan. Ang katisismo sa simbahan nagtudlo kanato kung unsay rason dihang gihimo niyang tao. Ang rason, mao nga gusto niya nga ang tao muambit sa iyang himaya. Og ang tao, sama sa katisismo, sa gitudlo sa katisismo, gibuhat sa Dios, sumala sa iyang dagway og kasamahan. You may find foundations on that truth in the book of Genesis. One is in Genesis chapter 1 verse 27, dihang miingon ang Ginoo, let us make man in our image and likeness. Yang gihimo sa Ginoo ang tawo, gihimo niya siya sumala sa dagway ug kasamahan niya, isip Dios. Sa dagway, masumada nato siya nga diha kanato ang tagsa-tagsa ka unique ayo nga mga panagway nga postura. Apan kining kasamahan, usa ba ning kasamahan o likeness sa Ginoo? We will try to find bisag usa lang no ka description nga magdala nato ngadto sa kung unsa ang kasamahan sa Ginoo, likeness sa Ginoo. Sulod sa 7 ka adlaw, 6 ka adlaw ni ana nagbuhat ang Ginoo. 6 ka adlaw. And during those 6 days, while God created all of ang tibuok kabuhatan, matag adlaw inig kahuman niya og buhat og usa ka creature or something no nga gibuhat niya. Walay laing nga isulti ang Ginoo. And it was good. Kana ra gyud. Ug kini maayo. Buot pasabot, apil na niya ang tawo ha na iyang gihimo sulod sa 6 ka adlaw. Buot pasabot nga ang Ginoo kay naghimo man siya sa tawo gikan sa iyang dagway ug kasamahan, nya niingon man siya nga ang tawo, apil ang tawo nga iyang gihimo, it was good. Usa sa mga kasamahan sa Ginoo kining iyang pagkamaayo. Buot pasabot, ang tawo gihimo sa Dios nga maayo.
And I think that's exactly the reason why Adam and Eve, before original sin, there was original blissfulness, original blessedness. Tiyaw mo na nga ang Ginoo, ang tao, konektado pa. Nga naman, tungod kay ang tao, wala pa may bahid sa sala. Man was guileless, sinless, pure. Wala pa'y bahid sa kadautan. Mauni nga, konektado kayo ang tao ug ang Ginoo. Now, here comes the scenario where first man committed sin. Nakasala ug nalayo no ang tao sa Ginoo. Yung sa nahitabo. To make the long story short, karon niya si Jesus aron dalhon ang tao balik ngadto sa Dios. Kining tao nga nakasala dalhon balik ni Jesus ngadto sa kasinatian sa blessedness away from sin. Nan, mao ni karon nga diha sa mga ebanghelyo si Jesus nagpahinumdom kanato sa mga balaod. Unya, sa maning mga balaura, atong Huwebes nagisgot sa mahitungod sa dili sa pagpatay, no? Ingon kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo. Remember, Jesus is trying to go deeper into the not only the external manifestations of the law, but ang inner gyud, katong dugukan nganong makapatay ang tao. Yan ingon siya, ang masuko sa iyang isig katawo, ang maghingalan og kwanggol sa iyang isig katawo, ug ang tawag sa iyang isig katawo nga buang malagbit mahiagom sa kalayo sa impyerno. So it's not only killing, murder, but the root of murder. Now, gahapon sa Biyernes, naghisgot siya sa sala nga pagpanapaw. Apan, gawas sa sala nga pagpanapaw, Jesus again is trying to go deeper into the cause of kining adultery. Muna niingon siya, ang bisan kinsa nga magtan-aw sa usa ka babayi nga dunay laway, no, nga panghunahuna, no, nakapanapaw na kaniya. Gani, milangtod pa kini ngadto sa paghisgot mahitungod sa usa ka bana nga mubiya sa iyang asawa. Kung kaniadto gitugot nga maghatag lang og sulat ang bana ngadto sa iyang asawa, sulat pakigbulag, karon si bisan kinsa nga makigbulag sa iyang asawa, matud pa ni Jesus sa ebanghelyo kagahapon, nga wala magluib kaniya, nakasala tungod labi na gyud kon ang iyang asawa magminyo pag-usab. Nya nakapanapaw ang iyang asawa ug ang bisan kinsa nga nangasawa sa iyahang asawa. Na ngano man tungod kay gusto ni Jesus nga mo go deeper ta into the cause of our kining pagsupak aning mga balaura ngadto sa dako og ngawanang paniini diha sa gawas sa personal no kaayo nga bahin no sa sala. Nya karon nagisgot si Jesus mahitungod ni ining pagpanumpa. Personal na kaini no nga kaning nga bahin pagpanumpa. Pero ngano ba akong balikon? Ngano ba nga mao man ni ang gibuhat ni Jesus? Wala lain nga hinungdan ug rason mga igsoon. Tungod kay gusto ni Jesus nga kita nga iyang pinangga kaayo nga mga anak maglikay sa pagpakasala. Magsugod na sa pag-own nato sa atong kaugalingong tagsa-tagsa ka mga dignidad nga kita hinimo sumala sa dagway ug kasamahan sa Dios. You and me, we are created in the image and likeness of God. But pasabot, maayo ta diyang gihimo sa Dios. Maningkamot unta ta kanunay nga mapreserbar kanang maong kamaayo. Og ikaduha, gawas sa pagtan-aw sa atong kaugalingong kamaayo, mutan-aw sad ta sa kamaayo sa uban innately diha sa atong mga igsuon. Mao man ay posibleng hinungdan nga makalikay tang makasala sa atong isig katawo. Ngano man, pananglit be, kung magtan-aw ta sa atong isig katawo, na kini siya maayo sad dihang gihimo sa Ginoo, and He is created in the image and likeness of God. Naa sad niya ang Ginoo, ang Espiritu sa Ginoo naa niya hintawhana. Paglikay kang manglibak, manikas, mudaot niya tungod kay makita man nato, no? Realize man nato nga siya usab gihimo sa Ginoo nga maayo. Ug dili ko gusto nga ako mahimong hinungdan nga ang iyang kamaayo mabahiran ug mahugaw nga sala. Na pindot pa kaayo nga pamalandungan nato kini nga bahin mga igsuon. Kumusta man ang ako ang pagpreserbar sa akong kalag nga gihimo sa Ginoo nga maayo? Ang akong mga buhat ug pulong ba nagdala nako ngadto sa kinabuhi nga putli o ngadto sa kinabuhi sa sala?
Ang akong mga ginahimo adlaw-adlaw, my choices, do they bring me closer to God o away from Him because of sin? Nga ikaduha, ang ako bang mga buhat, mga pulong, nakatumong ba alang sa kaayuhan sa uban? O nahimo hinuong hinungdan nga sila mahitumpawak ngadto sa kaalautan? Angay nga mamalandong taaning bahina karon, mga igsuon. Kay mao ni ang gipahinumdum kanato sa Ginoo. Akong balikon, we are created in the image and likeness of God. And what God is like, He is good. So we are good. Atong paningkamutan nga mapreserbar ka ng kamaayo nga niasulod nato. Ug ikaduha, maningkamot sad ta nga ang kamaayo nga naa sa uban atong mapreserbar pinaagi sa pag-atima nila, sa maayong pagtagad, sa pagmahal ug pagpangga nila. Inay nga ato silang pasakitan, dauton, ubuhatan og dili maayo. Hinaot pa unta. Mga igsoon ko diha ni Kristo din hinalang kukutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong. Tuguti una ko sa pagtunol sa akong greeting sa tanan nga karong adlaw nagsunod kanato din hinining atong programa. Labi na gayud katong atong mga suki kay tigpaminaw, no? Salamat kay ninyo. Daghang kaayong salamat sa inyong pagsunod ug pagpaminaw nining programa. Happy weekend, no? Mayong adlaw ninyong tanan. Akong greetings diha kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Ben ug Nanay Rafael Yastosi and family, kang Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, ba silang mga anak, kang Aldriana, kang Paula ug kang Japoy, kang Nanay Angie Sapiro, kang Rodel ug Emma Alamilio, kang Nanay Joy Idol and family, kang Pariramil Uringot and family, kang Paridudong Tumataw and family, ang buntag niyo diha, no? Kang Nanay Sario Takan, kang Nanay Lourdes, Nanay Gloria sa De Los Santos family, good morning niyo diha, no? Kang Ate Maria Mides, no? Good morning. Kang Bari Oscar Arivalo, kang Kapitan Renyal Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Ma'am Maris Huxon Gamboa and family, kang Nanay Dora Liagas, kang board member Emmy Lahay-Lahay and family, sa pamilya Lahay-Lahay, no? Kang Ma'am Josie ug Ma'am Juday Lahay-Lahay, sa pamilya Auman Hermoso, sa pamilya Lagat, no? Labi na gyud kang Ma'am Shirel Lagat and family, good morning. Kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, kang Ma'am Marceline Primasio and family, mayong buntag, kang Ma'am Emma Tuba and family, kang Ma'am Nida Munoz and family, kang Primitivo Elena Lausa and family, mayong buntag ninyo diha, no? Kang Kuya Richard Bation and family, kang Mami Hazel Bahian and family, sa pamilya Amparado, Johnson, Macabio, Laranjo, may buntag ninyo, no? Kang Nanay Rosie Maghanoy and family, kang Alfaro Cañete and family, sa pamilya Alforque, kang Parijulmar Sige and family, kang Sir Imo Nilson Limpahan and family, kang Sir Sanig Mambebe Neri and family, kang Kuya Sanig at Marites Suminal and family, kang Ma'am Janice Sinilong and family, good morning. Kang Nanay Grace Ann Pang-an and family, kang Jose Igay Jr. and family, kang Tito Nick ug Maminim Fasitaka and family, may buntag ninyo. Kang Tatay Boy, Nanay Konsing, kang Kuya Luloy Lumakad and family, may buntag. Sa tanan nga nagsunod nato nining programa, daghan gayud kay nga salamat ninyo, no? Ako pod nga personal nga pagpasalamat tungod kay atong Huwebes hangtod gahapon Biyernes didto ko sa mga bukid, no? Aron mohimos misa. Akong pasalamat kang Nanay Mayura Jessie Vinia sa iyang pagpagamit sa iyang motor, no? Sa bukid. Sanglit ang akong motor nga ginagamit nako sa mga baryo nga misa, naguba pa man, no? To pa sa shop. Salamat kayo Mayor Jessie, no? Sa imong makanunayong suporta nato dinhi sa parokya. Ako pod nga pasalamat sa nikuyog nako nga driver, no? Si Kuya Itang, salamat kaayo nimo Kois, no? Nangaulanan gyud sugod pa atong Huwebes. Bisan katong Lunes pa namo nga misa. Nangaulanan mi tungod kay timing sad kaayod ang pagbalik sa season sa ulan dinhi sa parokya. But mo ni hinungdan nga murag pagaw-pagaw pa ta, giisip-on o giubo ta. Bago lang ni huwas pod ang hilanat. But praise the Lord kaayo tungod kay nagbalampuso ng atong mga misa. Wala pa gyud mahuman pod og misa nato, no? Kay tibok bulan man nato ning gi-schedulean ang ato ang mga monthly masses karong bulan na, no? Salamat kaayo, no? Sa inyong pagtabang o pagampo. Ako pod nga pasalamat sa mga kapilya sa Pugan, Susuon, Lingatungan, Newcastle, Upper Dapitan o Marugang, no? Sa inyong makanunayong pag-atima nato diha, no? Sa kapilya. Salamat kaayo sa inyong
pagkabuutan o pagpaningkamot sa inyong paghalad sa inyong kaugalingon diha sa simbahan. Ako po nga pasalamat kang Seminarian Antonio Go the third. Niya sa dinhi nato nagkuyog-kuyog sa ato ang mga misa tungod kay exposure po niya samtang nag house to house visit po siya no kay fund campaign po dun sa atong mga seminarista. So na atong mga seminarista karon sa pipila ka mga parokya sa Archdiocese nagsuroy-suroy sila niya sila dalapod nga sobre aron nga mangayo sa ato ang tinuig nga tabang alang sa mga nag-eskwela sa seminaryo no. Wala po na limit yon no ang sobre. So sudli na po na diha ginagmay no. Bisan og di good kaayo kanang dinagko kayo atong ibutang basta kay kinasing-kasing mo na importante. No, salamat kaayong daan sa inyong suporta nato sa mga seminarista. Sa tanan nga nagsunod dining programa kaninyong tanan daghan gayud kay nga salamat. Mga igsoon na lang kukutob murag pagaw-pagaw na no. Nahurot na kong tingog. Ayog kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Isama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon, bisan kunting init dili kayod malaya, ug timpo sa ting bunga, muhatag siya kanunay mayong bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa-misnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.